Kadyo ma'am sa imong pag-chin sa iyang chiki. Diya guys, padung namin. Thank you ma'am. Muna to ko advice daya. Thank you. Thank you sa advice. Love you ma'am. Love you ma'am. Hi ate, bye-bye. Hi, bye-bye. Ariya. So manami guys, so pauli sa kuan. Diya salamat kay kadyo ni ma'am sa ijang advice para sa pageant ni Cristel. Buutan kadyo si Jan nag-advice. Si Ma'am Rosal. Good morning. Majong adlaw ng tanan guys. Sanawan silang duha oh, nagposisyon na oh. Oh? Ja. Padung na miss ko aron guys kanang lungsod kay mag pa alilimis siyang chiki. So na ijang chiki guys na manay pruiba nga kuha na crystal. Ja 3,500. Na 3,500. So padung nami guys mag paalilimi kay kuha na ba ugma na ra magijang labanan. Nya mo na among dante. Maghatid gihapon na si Jabe sag di ba na ati mo kuan dante. Di man na mo school. Ay. Ningaw mo jud ka lang ati kay adto na ra ba na sunod semana sa Dumaguete. Diya salamat din kadto sa tablet ni Mia Chabis. Sayang iPad. Salamat sa iPad. Guys, nas papaidi kay jang diop karon. Mahulog na nga. So guys, gahuwat mi dari guys kay alas 10 pa kuno mo abot ang katumo. Baylo sa chiki. So kinahanglan man palis na mo ang chiki guys kay mo man ay kuan ug ibayad sa makeup artist ug katong iyang gown kanang 3,500. Laban ta guys, laban ng Cristel. At least naka-experience si Cristel ug mag-apil-apil bisag sa barangay basig sunod day guys adto na siya sa Amerika. Ma-discover si Cristel guys. Adto na siya sa kuan mag Miss Universe na. Nak, ganang ka mag-Miss Universe na ka? Mama lang imong pangarap sa unas gamay pa ka nga magpasunsyo ka. Hindi na pangarap sa gamay pa na sa guys, kanang magpasunsyo. Diyan mag-apil-apil sa unas gamay pa sa Manila. Diyan mo lagi na dilagin tanam mo na siya paapilin kay malagi na ka ng gasto budget yan na. Pero ilang ang budget, agahang nagastos na katulad lagi ijahang mga hihil so ijahang itong mga panty. So mangita pa mi karon guys ug kanang panty. Aw kanang murag leggings nga aw murag pantilit. Pantilit nga itom para di makita nagigahang lubot. Isa nami dari sa Babylon Uslob Guest House. Diya sa Atbang guys na po yung mga kuha na. Ay pakita ninyo guys na yung mga resort sa Atbang. Will shark. Good guys kanang available nga mga room. So New Village Oslo Bloods to. Diyan nice po din siguro ang sud kay murag nice swimming pool. Ay wa day swimming pool. Mga room ra siya murag lodge ra. Diyan na sa guys Babylon. Isa guys, nihapit mi dari guys, kaya nilita kami itong skin tone nga bra nga, parang pwede ra ipapilit sa isang susuban dya. Kuan po, pantilit nga black, dya okay na isang pantilit nga skin tone guys, kaya naghimo naman ko, nag-asimbol ra ko para sa isang gown. Dya nami dari sa Gaisano Oslo bra po siya guys. So, nangita mi dari nabay mapalit, kaya wapag nihapit dari itong time nga nangita ko kay ituloy ko sa dalagit ng diritso. Okay, kasi makakita na po ukay kay barato ram po dang ukay tag 50 pesos. Diya malagi na dari na lamang mo tanaw kay
Kanang basig na dari mga brand. Kanis siya guys, mo sa skin tone ni siya ang color. Panty pero dagko laman siya. Pero na may kang crystal nga na nga skin tone. Diya kang gipangita na laman siya dari katong black. Nga para sa jahang casual wear kay makita na dyan jahang kuan at least black kay jahang gisuot nga panty. Diya guys na mao ni siya nga skin tone nga bra. So ipapilit ra ni siya nga bra. So wala ni siya strapless, ipapilit ra na siya. Diya salamat di kadto sa nag-assist dari diya ato ni gibus over guys kay kasig kadto lang tugtog dari sa guys ano. So dari ra di makakita tag mga bra nga pwede ra ipapilit ra sa tang suso ba. Dari ipadikit ra. Diya mura na pud sa panit og color. Diya mga guys ipangita lagi na mo ang size kay na size B. Wala mo sudan diha si mong katumo to gitisting na mo to kato. Okay ba ni mga size na mga bra. Mao na dini kinagamyan. Kuno mo ko ni gamay. No, mo na to kinagamyan no. Wala na gamay. Na guys, padung na may dadto magbayad diya na napalitan ni Crystal tag 50 ra na isang pantilit nga itom. Diya ang brani diya tag 175. Kita na pud siya sa mga dress guys na. Mga brato ra mga sanina dari guys mura na pud sa Divisoria. Bitaw guys kanang naanad lagi pud mi sa Unos Manila nga tumig Divisoria nga na. Kanang sa Divisoria man ta makapalit og mga bratuhon. Diya wa man tay Divisoria diri sa Cebu. So adto na laman ta sa ukay-ukay. Bye guys, nakapalit namin nga ni gika sa kuan kanang Gaisano. So nara di sa Gaisano guys kanang ngani pero wasay kanang naipum dari ba kanang parang mudak ko imong lubot. Diya kani siya guys kanang ipapilit ra ni siya sa suso. Niyo. Kanang wasay strapless ba kanang manihang ipangita. Kanang magasimbol raman ta ko na ipapilit ra ni siya sa suso. Nana. Ipapilit ra na. Diya agahang giasimbol kani aron na isang gitahi. Gitahian ra na siya na guys para mapumas dihang lubot. Diya okay naman ini dyan na yung gitahi. Kaya rang kamahal ni ingani guys. Tag 500 kaping ka nang naay home sa lubot. Para mo dako ag lubot. Diar lagi kasagaguan ah. Tingkalit naman og kasagaguan. Ganing kalit og unos. Di ta magdungog guys ha. Yung vlog na napadi kasagado ng patugtog. Madulang po guys na nakainom ni nga hang tanom. Ay! Ano naman sa nakainom. My God, grabing unos na magkalit. Diya, ang unos gikan sa ibabaw. Kalisod mi dari kuan sa muhang pintana. Kana? Gikan dari. Ang laman sa sukan o kuan. May suga. Sugado eh. Ako kahaman og trabaho na to guys. Sige kanday ko sa nagpaliliog ka ng chicken ni Crystal. Timing pag-abot na mo dari. Yung bagsak ang uwan dya. So guys, manig pat ka cranberry. Kaya ni bagsak lagi ang uwan ang suga. Diya kanis na guys mga walis dya karnaba. Nagmakado. Diya salamat di kado dani ni Ma'am Milby. Sa kuan ka ng sa agriculture nila libre na ni siya ipanghatag ra ni. So hala ni ibang tugsok ni uban. Tanong po ko dito 1, 2, 3, 4.
dito guys, dali na ibutang iliran ang upat. Diyan guys, man ako upanan dad to spikas. Sa amo kay nagpatanom lagi si Jaja. Dari sa tasang garden guys kay naaning turok na ning atuhang ampalaya. Nasa dari di Susunod adlaw kita natadanang nana sa bunga. Diyan nangit ngita pagkadug langit. Diyan kasuga kaduguan kaniya. So salamat pugos uwan kay kuan kanang nakabukbo po ning hang tanom di makasibtag kuan ba. Makasibta sa tawag dito bayad og kuryente. Diyan na sang gipay hinayan og pa liko guys. Oo na natay ang palaya. Diya sa taod day ko ni mambitan ni ngarang ka gwapa ngarang kabuutan. Salamat kaadyo. Kanang always diyan na nga kuan diyan. Na mambitan ni puhon mo bisita ka dari sa Cebu. Maka tilaw ra kada ning mga garden, maka-harvest rakas. Jaga tong kuan guys kanang balanghoy na dako na po itong balanghoy Dako na tong balanghoy. So malipay ra na sila basta buwan. Kay mo lagi na kanang karong panahon na grabe daghan na kadug kuan nga rang kainit. So pasalamat sa ubang lugar nga grabe inita. So ang teknik daning mulong kuan na mga dahon para mo daghan diyang bunga.
So nakauta na jud ni ang talong guys. Nakauta na jud ni. Amping og ampo tang tanan guys kay bago para ba sang giarbisan guys ni agi ja. Nana pud si Jay bunga. Kaya hindi mo nitang-tang ni guys kay. Tamis siya. Ay gahapon din nag-harvest sila or dis ni aging adlaw. Nag-harvest din ang amo. Tamis. Ako na po yung harvest. Salamat ninyong tanan guys. Salamat sa always ninyong pag tanaw sa video. Salamat kadyo ni Ma'am Bitani. Salamat ni Ansan Lantun. Ja. Salamat ni Ma'am Ingrid. Wa pa ko naka-reply sa imong message. Ay mo lagi na busy kadyo ko na-harvest na ho dia. Kaya sayang po siya guys, huwag din mo harbisin kay mahugra na siya. Kanang ranas langgam. Sa sinikul may mo harvest din yung mabuntag. Thank you guys. Love you all. Amping ug amputang tanan. See you in my next vlog.